Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amrin wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pagkalangap nami agu pagampit namis kanwa mga ulama ami. Sisagyang kaya pupakan nagsataman sa liagadayan aswara gyang kaya social media. Sa pagampit na merkanwa gira di kanu din discuss na pendiskusan niyo so kaseep o mga bae ako so kaseep ko okay to kaseep ko kapenyan kagi amay ka sakatana di tadi maka-sacrifice sembayang apkara sarasya ita sa kapsungta ko mga masjid amawatan ko walay tadar pata kami ako mata ko masjid na di kara taginota kami akasembayang tana di matatanor so saap kagi ada katerusan ng hadis aya mapi asap ko mga bae na so ikatlo, ikadua naso ka street yan, ikatlo naso ka pakapag-ayaw na yun yan. Kagi ayad na kadaklang ko di sa pa mga bae na may kami siap na paganayro na singitan niran sa wata. Nani kaya pakatim gataw na miya mo unswata na miya potol susap. Ikadua na yan dadakal na makauma sa masjid na di malulubas sa kernde niya na amay ka teorato na di pamakindag na di silpon na miya buwisit so sambayang na dalalaw ta asakta na di tadi managuntaman sa di tadi ka pakasambayang ko mga masjid kawan bapya mawatan sa walay na papanginunan tad mo to ay kapagaw mata ko mga masjid sa barato kuan na piandid matatagun subaya ginawa di nagaran subaya ginawa na amay ka kuwan na makasulsumya kasulid na danyan pamikiray kapiyaw sa apian kaya bu pinikirian na di makapantag ko electric pan bu pinikirian na maaploba sa karne niyan na giti kapag ampita merkano sa ipagapila merkano niya mga ulama ame apian taar kandun si sagyang kaya kulilingaran na nataman si sagyang kaya yung Manila na pagampit namis kanwa di lang sa permenyo pendis ka sa suka seep kagi na ditanwi ni mainang ka na maada sa ginawa na kalilipatan sa suka panulon na budi maparo pagpedintanorunanan ang mga ulama pagpedintanorunanan nakaseep na gito bu kuan ipagisiami sang kay nugyang nga nakaseep kabaanan di paliugat na kuan akatawa ya meron nagi akaseep naginan ni mala kuano sambayang kagi amay ka putol-putol so sapta no na di mapia nagira ko na agi sakta na sitapad ko di malay power na di ta makaptero sa masjid kay penumis taw pete na aya pangambit na nami naskan mga ulama mi sa ira diniway din discuss nagyang nga iyakuan na malunirunan ang pagpada discuss yogi na nakaseep na sa YouTube ako lukaw lihaza wastagfirullah li walakum walisairil muslimin min kulli jam astagfirullah wa atubu ilaika birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.